So for today's video, nagdakong snack og water, of course, in case emerge ba. So ay napita guys, na malik jud mi kay of course ang tilapia sayang kaayo kundi na mo kuwaon. Maajo na lang guys, free mig pang sudan ba. Unya samtang magkuan mi of course dapat ready jud ka, laging handa jud pod ka. Unya guys, samtang kami nagkuan mig isda sila pod nagkuan po sila tangkong. Sayang po oras ba dapat unity to each other. Huy, arak nga unity each other. O tan-awan jud guys, kaya kisi-kisi pag isda ha. So wala pa nakuha, nagkisi-kisi na of course because of the water, hot kaayo mao na nagkisi-kisi ang isda. Nahala sa bigidugayan, of course, amo nang gisugdan og pukot. Ang gamit namo di na siya pukot guys ha, muskit na siya of course. Kay kung pukot namang gamiton guys, dagko betog buho ay of course wala makuha. Kada gagmay man of course amo gigamit ang among muskit. Kada muskit guys ha, guba na siya dili na gamiton. Sure di ha, basta nagkuha na gamiton nimo. Bitaw guys, ay kada nga muskit guys wala jud na siya gamita. Ang nagpukot ana guys, of course vlogger ba pog ko of course. Dili na ko angay mutabang nila kay ako bitig video ang ning kuan na ning pukot ang of course akong cousin ug akong kuya. Maaso na lang po guys ba, free mi og panud-an ay of course. Kaning lugar guys is gikan jud sa Hambabawran. Sa gikan lugar Hambabawran. Kani murag I don't know dam ba ni or sapa kay ako kabaw jud kay nag-isla-isla man gud siya guys man makaingon ko og dam jud ni siya sa una. Una hala, mao na amo ang first kuha. So atong i-check guys kung sa dunang promaha atong isda ka makisi-kisi mong pud siya lain ang isda aoy ra kiuwagan. Huy, for dago. Ay of course, for dago jud pud mi kay free na may panud-an dani kay daghan kaayo. So kami ngani mi mong buhat di sa bukid guys basta kanang may mga lingaw amo mga utok kanang mga combination to each other ay of course may lingaw amo naman buhaton. Anin dapita guys, gusto nda ko mutan ano tun dapita, mutabok og dako pero naka-realize ko nga lawom man di ay po. Aw, huy, for dago. Anin dapita guys, naglibog sila kanya kung daghan sila kuha. Ano maglibog man nga grasya na una. Oh, samtang nagpukot sila ay of course ang mga babae nag-harvest pod sa ilang kaugalingong tangkong. Uy, aras kaugalingong tangkong marabang nakatag-iya. Oy, for the go. So mauni among kuha guys atong tan-awon, di ba? Atong i-check kung nabay dagko or gagmay kay murag realize daw nga murag naadjoy nakakita ko ng dako kayo murag nay pantat nga pution. Nahala atong susihon kung nabay pantat jud. O di ba? Naay pantat. Correct jud ko na jud pantat na nakita ninjo. O mo nakita buta mo. Tutukig tama ninjo kari mo mabuta. Di lang kay pantat nako na mo kundi naapoy lagi kundi naapoy gold. Huy, aras ka gold for the go. So ako din guys nagpasalamat jud rin ng dapita. Kay kabalo ko di na amo pero nagpasalamat ko kung kinsa mo tag-iya ni yuta. Kay tungod ani na ako may pangpanud-an ja free na kaadyo. So ang tag-iya ani guys is gobyerno kuno. Pag sure diha sa imong kuno ha pero tinuod jud guys ang tag-iya ani sa yuta is ang gobyerno. Unja guys kanina sakop ning yuta diri sa Beso sa Hambabawran dapita. Oh, totokig tama ninyo guys karabi jud ka blessings jud namo din dapita. Perting daghana so ang tawag aning isda guys is gurami. O di ba nagtinabangay nami og nagbayanihan of the people maning kamot mi dapita kay of course o di maning kamot aw di wa kay mada. So before mag-end the videos ako nagpasalamat guys og amping takanunay sa ato mga biyahe.